Mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong ipangayo sa Ginoo. Kini ang akong ipangita. Nga magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Nga magsudong unta ako sa kahigugmaon sa Ginoo ug magpalandong sa iyang templo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Pabuta nga maisugon ang Ginoo. Paglingon sa kasing-kasing o pabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Palihog manindong ang tanan atong